Quote, "We are very satisfied." Kini mao'y gibutyag ni House Prosecutor Representative Lawrence Defensor sa ikaduhang adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kagahapong adlaw. Matod ni Defensor, very satisfactory karong adlaw ang prosecution team ug gani nagawas na ng ebidensya ug ila kining napresenta sa impeachment court. Ato paminawon ang tipik sa pamahayag ni House Prosecutor Lawrence Defensor. We're very satisfied with the outcome of today's trial. No victory can be gained until matapos ang verdict. But today was a very satisfactory day for the prosecution team. Lumabas ang lahat ng ebidensya namin gusto ihain sa Senate Impeachment Court at lahat ng statements na gustong ilabas ng impeachment team na ilabas namin. Gidayeg usab niini si Attorney Amando Ligutan, private prosecutor sa House Prosecution Panel ug ila niyang usa ka huod nga trial lawyer. Tatak RMN.